Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aniya sa Subo karong adlaw. Duha ka mga dagkong aktibidad gitambungan. 2025 Best Airport sa Asia Pacific subling nakuha sa Mactan Cebu International Airport. Pilipinas dili pagawas nun suma sa simbahang Katoliko. Hagbunganan sa mga chop-chop nga motor nga kinawat girunda. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita o opinyon. Ako si Danica Cabales Tecling. Kini Ang Sayre 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nangulo sa inaugurasyon sa duha ka mga pasilidad sa Sugbo karong adlaw. Kini mao ang pag-abot sa Processing Center sa lungsod sa Liloan ug ang Merchandise Production Center sa mga relief goods sa Mandawi City. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gi-inspeksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Visayas Disaster Resource Center sa Upper Tabok sa syudad sa Mandawi. Kuyog si DSWD Secretary Rex Gatchalian, gisusi nila ang produksyon og nangu sa inaugurasyon sa 5 ka bag-ong mechanized production system o sa ka state-of-the-art upgrade nga adunay automatic vacuum packaging lines. Ang maong proyekto nagkantidad og 117 million pesos nga gipunduhan pinaagi sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund og nahuman niadtong Hulyo tuig 2025. Tumong niini ang pagpaligon sa pagpangandam sa kalamidad o pagpalambo sa mekanismo sa pagresponde sa tibuok rehiyon sa Visayas ug Mindanao. Maganda na ang production na para sa food pack, para alalayan naman natin. Ito ang unang panahon na ang national government ay nagbibigay nitong klaseng food pack. Nung nakaraan, kung saan na lang kumukuha yung mga biktima. Pero ngayon, nakakapag-provide na ang national government. Kaya maganda itong naging facility. Ang mechanized production system naglakip sa rice bagging machines o automatic vacuum packaging lines aron mapalambo ang produksyon o distribusyon. Sa bag-ong kagamitan, makaproseso na ang pasilidad ug moabot sa 30,000 ka food packs matag adlaw gikan sa kaniadto nga 10,000. Kini ang tumong aron sa mas paspas nga pagresponde kung adunay kalamidad sa Visayas ug Mindanao. Sa kasamtangan, matud ni Marcos nga moabot na sa 4 milyones ka food packs ang naka-standby sa tibuok nasod. Magpadayon ang packing hangtod nga moabot sa 5.2 milyon. Matud sa DSWD Secretary nga si Gatchalian, nga aduna usab gi-construct nga Disaster Resource Center sa Butuan City sa Mindanao. Ang direksyon ng ating Pangulo is una maibsan yung pangamba ng ating mga kababayan na kung may sakuna, hindi nila alam saan kukunin yung pagkain. Ina-assure natin sila lagi, maliit man o malaki ang sakuna, handa ang pamahalaan nasyonal na tumugon sa inyong pangangailangan sa pagkain and later on sa cash assistance. Gawas sa Mandawi, may bisita usab si Marcos sa Liloan aron mangu sa inaugurasyon sa Pag-abot Processing Center nga maghatag og temporaryong kapuy-an sa mga pamilya o individual nga naa sa kadalanan samtang giandam ang ilang pagbalik sa komunidad. Aduna kini mga lawak, kusina, pansayan og processing area diin gi-assess sa social workers ang benepisaryo og mahimong mahatagan og skills training, panginabuhian ug ayuda aron makatabang kanila sa pagsugod og bag-ong kinabuhi. Mary Rose Sagarino, CCTN News.
Gihangyo sa Cebu City Council ang Department of Environment and Natural Resources 7 nga daliun na sa pagsulbad sa mga kahulian sa Binaliw landfill aron maablihan kini pagbalik. Natuki sa executive session ang nagkadakong gastuhanan sa dakbayan aron makalabay og basura ngadto sa laing pribadong landfill sa Aluginsan. Alang sa mga konsihal, natagamtaman ang epekto sa krisis sa waste management sukad sa midahili ang mga basura sa Binaliw landfill ni atong Enero. Maong giduso ni Konsehal Dave Tumulak ang hangyo ngadto sa DENR pinaagi sa Environmental Management Bureau 7 aron dili na magkalisod sa paghipos sa mga basura. Bukas sinuon si Mayor Nestor Arteval sa gihimong lakang apan mag-agadra ang mga tagtungod sa maong labayanan sa hukom gikan sa DENR EMB 7. Syudad sa Mandawi nag-andam og dugang pundo alang sa pagbayad sa hauling services paghakot sa basura. Kini ang gipangandam kun dili pa makabalik ang operasyon sa Binaliw landfill karong Marso. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Padayon ang infinite trading sa paghakot sa basura sa syudad sa Mandawi. Paingon ngadto sa sanitary landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Ang pribadong hauler ug ang kagamahanan sa Mandawi ang nagpinirmahay og kontrata ni adtong Enero aron sa paghakot sa basura. Subay na sa nahitabong trash light sa Binaliw landfill sa syudad sa Sugbo. Ang kontrata mulungtad hangtod Abril 12, diin migasto ang Mandawi og kapin sa 60 milyones pesos. Karon gipangandaman sa syudad ang posibleng paglugway sa serbisyo. Matud ni Konsehal Joel Seno nga aduna nay hangyo ang Office of the Mayor para sa supplemental budget nga magamit. And in accordance with our resolution sa Local Finance Committee and gi-refer na sa ako ang committee and we will do our supplemental preparations. As we speak, there's no amendment, there's no extension. The contract is still in effect. 3 months na to siya. And the mayor is not slowing down in looking for alternatives. Ang Mandawi ni padayag na mobalik sa paglabay sa basura ngadto sa Binaliw landfill sa higayon nga makabalik na sa operasyon. Tungod ang Mandawi pila ka tuig naman nga tiglabayan didto. Ang Prime Waste Solutions, ang operator sa Binaliw landfill, atol sa pagtawag sa konseho sa Mandawi, ang misugyot nga mobalik sa operasyon sa higayon nga makahuman sa rekisitos ug maaprobahan sa DENR. Matod sa konsehal nga nangita ang syudad og posibleng malungtaron nga solusyon sa pag-atiman sa kaugalingong basura. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Subling na angkon sa Mactan Cebu International Airport ang pag-ila sa Airports Council International isip Best Airport sa Asia Pacific sa tuig 2025. Atol kini sa Airport Service Quality Customer Experience Awards, diin gipaubo sa survey ang kapin 700,000 ka mga pasahero bahin sa ilang kasinatian. Gisusi sa maong award-giving body ang nahimong serbisyo sa mga tugpahanan ngadto sa matag customers. Ingon man ang iyang overall experience. Tungod niini, gikalipay ni MCIA General Manager Julius Neri Jr. ang maong pasidungog nga resulta sa tinabangay tali sa publiko ug pribadong sektor. Alang niya, nagpamatuod ang maong pasidungog nga andam ang Sugbo sa nagkadakong global demand karon pinaagi sa Mactan Airport. Nakuha usab sa bantugang tugpahanan sa Sugbo ang susamang award niadtong 2024. Kapin 200 ka mga lupon sa barangay sa Dakbayan sa Sugbo gipailawom na sa pagbansay-bansay. Kini aron mas mahanas pa ang pagsulbad sa mga suliran sud sa tagsa nila ka mga dapit. Ang kasayuran ihatod ni Randy Gurion. Sa tinguha nga ma-update ug mas mapalapdan pa ang kahibaw sa paghusay sa mga konstituente, usa ka enhancement seminar ang gihipagayon sa League of Lupong Tagapamayapa sa Dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 289 ka mga sakop sa katarungang pambarangay ang misalmot sa maong seminar gikan sa 80 ka mga nagadaiyang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Nasayran nga daghang mga concern sa mga residente sa Sugbo ang ipaagi sa barangay alang sa pagsettle sa mga problema sa civil nga aspeto. Lakip sa mga unang namong si Executive Judge Adacleto de Balocos nga nagpasabot sa mga balaod kalabot sa kababayenan ug sa mga bata. Usa sa gihimugatan ni de Balocos nga sa bisan unsang kaso gikinahanglan nga ang best interest alang sa bata ang giya sa prinsipyo sa pagsettle sa problema.
Ang presidente sa League of Lupong Tagapamayapa sa dakbayan sa Sugbo nga si Aida Tampos nagkanayon nga ang violence against women and their children usa sa dakong concern sa mga barangay nga gikinahanglan nga tun-an ug ma-update sa mga bag-ong rulings nga may labot sa maong kaso. Gawa sa mga kaso sa barangay, gitudlo usab ni Department of Interior and Local Government Cebu City Director Jonah Pino ang mga procedures ug jurisdictional guidelines alang sa mga kaso sa barangay. Nang hinaot ang League of Lupong Tagapamayapa nga pinaagi niini daghang mga problema ang masulbad ug mahatagan og pagtagad pagpasiguli sa kabubuton sa matag habig. Randy Gurion, CCTN News. Nakabalhin na sa balay paglaom ang 40 ka mga pamilya gikan sa barangay Luok ug barangay Subang Dako kagahapon. Dugay na silang nagpuyo sa temporaryong pasilidad sa Karaang Cebu North Bus Terminal. Ang mga benepisyaryo naglangkob sa 31 ka pamilya nga nasunugan sa Sitio Paradise, barangay Luok niadtong 2022. Ug siyam ka pamilya gikan sa mga balay nga na-demolish sa barangay Subang Dako sa maong gihapong tuig. Pinaagi sa inisyatiba sa kagamhanan sa syudad, gibalhin sila aron mahatagan og mas dako, mas tarong ug mas komportableng kapuy-an ang mga apektadong pamilya. Gihatagan usab sila sa City Social Welfare and Services ug kagamitan sama sa kitchen set ug solar lamp. Musunod, Pilipinas dili pagawasnon, suma sa simbahang Katoliko. Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Pag nasira, syempre, wala nang function. Yun ang doon pumapasok yung mga ano yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako wala. Tagang wala na, kaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozomed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord,
your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Di siya kumutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahom ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamatuoran nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, pag-inarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang Muhammad sa gitin nato din ay karon ha? Kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Kaluoy ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungon man. Waylaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Balik sa ato mga balita, si Archbishop Alberto Oy mihulagway nga dili pagawasnon ang Pilipinas sa daotang matang sa politika o panggobyerno. Maong hingusgan niya ang moral conversion nga dunay kinutuban ang kahakog sa gahom. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Dungan sa pagbagting sa mga simbahan sa Subo, nanawagan si Arsobispo Alberto Uy nga magbag-o na ang tanang mga Pilipino aron makalingkawas sa dili maayong panggobyerno karon. Ato sa 40th anniversary sa EDSA Revolution neto Miyerkules sa hapon, gikasagmuyo niya ang halos walay kasulbaran sa mga sulirang giatubang sa nasod. Bisan pa man og gawas na ang Pilipinas, apan nakita ni Uy nga dili pa gawas nun ang katawhan sa politikan ung kinaiya og aspeto pagkalabay na sa mga tuig. Matod siyang wali nga nagpasulabi ang mga political families nga naghari sa nagkadyang lugar og pwesto sa pangatungdanan, personality politics og ayuda nga gihatag gikan sa mga politiko. Wala pagita maluwas sa dakong problema sa korupsyon. Ang pagpangawkaw wala lang magpadayon, nagkagrabe pahinuon. Hinoon adunay kinutuban ang hilabihang kahakog sa gahom. Maong gihingusga ni Uy ang pagbag-o sa kinaiya kon moral conversion sa matag usa. Can you imagine?
ang presidente, vice-presidente, mga senador, mga congressman, mga gobernador, mga mayor, mga kapitan, mga obispo, mga pari, kitang tanan, mangmuhot, manghayop o pasaylo sa Ginoo ug mosaad kaniya nga magbago. Kini ang nimong panawagan sa Arsobispo dungan sa awhag ngadto sa katawang Pilipino nga dili kalimtan ang nimong leksyon sa People Power Revolution natong 1986. Gipasalamatan ni Uy ang tanang mga nisalmot sa maong kalihukan gikan sa pagbaktas sa Basilica Compound hangtod nga niabot sa Plaza Independencia alang sa reenactment. Gisaksihan sa publiko ang nimong paghatag og buwak o grosaryuhan gikan sa kaparian ug kamadrihan ngadto na sa kasundaluhan alang sa mas malinawon nga revolusyon. Hangtod nga gitapos ang maong kalihukan sa usa ka yukbo concert. Sa ihap gikan sa mga organizers, mula pas na sa 3,000 ka mga tao ang nisalmot sa kalihukang gipasiugdahan sa Archdiocese entero hapon hangtod gabii. Kini nagpamatuda lang ni Uy nga buhi paggihapon ang demokrasyang nabalik sa Pilipinas kaniadto. Manginaos ko, nag-ampo ko nga ang atong kaayo bitaw nga Pilipinhon, wag ito wala ba. Kabalo bitaw sa naitabo sa ang tibok kalibutan, nitanaw nato ug na-amaze sila sa atong gibuhat nga atong gipadayag ang atong kasuko sa malinaw nga paagi niya atong gibuntog ang diktatorya pinaagi sa pagka nagiusa o pag-ampo. Ian Navarro, CCTN News. Mga problema nga giatubang sa Pilipinas nang hinahanglan og panaghiusa sa mga lider sa nasod. Kinahanglang magtinabangay ang Senado ug ang ehekutibo alang sa maong kaugmaon sa katawhan. Ang kasayuran hato ni Randy Gorion. Masolusyonan ang mga problema ug panginahanglan sa katawhan kung ipadaplin sa mga leader sa nasod ang panagsungi ug ang bulok sa politika. Ang kausaban sa politika sa nasod mo'y angayang tutukan ilabi na nunot sa paghandom kagahapon sa ika-40 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Mapasalamaton hinuon si Senador Bam Aquino tungod kay nagkahiusa sa pagduma sa nasod ang kasamtangang henerasyon sa pamilya Aquino ug Marcos. Gani gipaambit ni ini nga kauban siya nga nakiktigom sa presidente aron mahisgutan ang krisis sa edukasyon diha sa Malacañang. May mga times, yes, ganoon lang talaga. I think for most politicians, ganoon naman talaga di ba? And ako, I'm very proud of my relatives, but there was a time when, in recent history, na pag tinawag kang dilaw, parang napakasama mong tao. Dugang sa senador, nga impluwensya usab sa iyang kadugo ang iyang pamaagi karon sa pagserbisyo sa katawhan. Iyang gihimugatan nga dili angayang magpaabot ang katawhan samtang nagkasungi ang mga politiko. If there's one thing I've learned from Tito Ninoy, Tita Cory, Pinoy, even my aunts and uncles and my other relatives in government, is just consistency. Diba? Tuloy-tuloy lang yung serbisyo, tuloy-tuloy lang yung keeping a low profile, like, you don't really see any of my relatives or even myself, na napaka-extravagant ng lifestyle. Just keeping simple, which we learned from Tita Cory. Keeping consistent and matapang sa mga issues, which we learned from Tito Ninoy. Studying hard, working hard, which I learned from Pinoy. Nasayran tulo ka mga balaod noon sa senador ang gisertipikahan nga urgent ni Marcos aron mahimong balaod. Apil na niini ang Classroom Building Acceleration Program, Citizens Access and the Disclosure of Expenditures for National Accountability o Kadina Act, ingon man ang Party List System Reform Bill. Gitatausab niini nga naa sa kamot sa mga lider karon ang kaugmaon sa bagong henerasyon nga dili mahimong madiktaran ug mababagan sa bisan unsang bulok sa politika. Masyadong maraming problema ang taong bayan para, kasi ano mangyayari? Galit ako sa'yo, galit ka sa akin. I'm the Education Committee Chairman, you're the President. Kung gagawa ako ng batas, di mo pipirmahan dahil Aquino ako. Hindi naman pwede yun. Or dahil Marcos ka, hindi ako gagawa ng magandang batas para sa mga kabataan. Hindi naman pwede yun. Randy Gorion, CCTN News. Investigasyon sa Land Transportation Office kalabot sa gingong pagpangurakot sud sa iyang buhatan sa Central Visayas gihangop sa kadagkuan. Suma sa kasabtangang Regional Director nga lakip sa mga gipangsusi ang mga reklamo gikan kaniadto pang mga liderato. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. May lusad ang Land Transportation Office og investigasyon bahin sa gingong mga pagpangurakot sulod sa Central Visayas Office. Nimando si LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao sa paghimo nini subay sa mga nadawat nga sumbong
sa Department of Transportation kabahin niini. Susihon sa LTO ang tanang mga financial transactions, licensing and registration protocols ug enforcement activities. Gihangop ni OIC Regional Director Francisco Ranches Jr. ang maong lakang gikan sa ulohang buhatan. Sumapan niya nga dagan sila og mga nadawat nga reklamo gikan sa nang agi pang mga katuigan bahin si giingong maong matang sa binuhatan sa sulod og malakip kini sa gimong follow-up investigation sa Central Office. I welcome yon investigation kasi ako, pa lang ako dyan, barely a month in office. So I'm very new. So ako, makakatulong yon sa akin. May mga instructions na rin sa akin si ASEC sa mga taong investigahan. Dugo pa ni Ranches nga gitugutan siya sa ulohang buhatan nga makahimo og buwag nga investigasyon bahin sa mga operasyon sila nga buhatan. Pinasikat usab kini sa tinguha o busing liderato nga manubagyod ang mga kawani o opisyal nga nalambigit sa korupsyon. Pinaginini magpabilin ang kaligdong sa LTO aron hayan masaligan kini sa katawhan nga ilang gialagaran. On the level of ASEC Mark Lacanilaw, meron siyang sariling team. Tapos on my level, yun nga, meron din akong gagawing investigation kasi binigyan naman niya ng go signal. Gipasalamatan ni noon sa LTO ang ubang mga buhatan sa gobyerno ninitabang sa ilang kausa aron sa hinay-hinay mahunong na ag pagpangurakot sa sulod. Gian Navarro, CCTN News. Gisusi nagdaan sa City Development Council ang mga proyekto o programang ipatuman sa mga ahensya ngadto sa dakbayan sa Lapu-Lapu sunod tuig. Gisukit-sukit nilang Mayor Cindy King Chan, City Administrator Danilo Almedras ug ubang mga opisyal ang mga programa nga ipatuman karong 2027. Kuyog usab sa maog meeting karong adlaw ang mga barangay captains ug civil society organizations. Gi-endorso sa council ang mga proyekto gikan sa Department of Health, Department of Tourism, Department of Public Works and Highways ug uban pa. Kini aron masiguro nga mapaimuslan ngadto sa tanang mga konstituwente ang serbisyong gihatag sa mga government agencies. Hangyo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga dili mo pakita sa annual detention hearing gitugtan sa International Criminal Court. Dulan sa katuig na nga gibalhog si Duterte sa Netherlands o giatubang ang kasong crimes against humanity. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitugutan sa International Criminal Court ang 80 anyos nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga dili una mo pakita sa himuong detention hearing ugmang adlaw sa the Netherlands. Matod sa giluwatang 4-page ruling sa ICC niadtong Pebrero 25, giuyunan sa pre-trial chamber 1 ang suwat hangyo kang Duterte nga dili una mo tambong sa ipahigayong annual hearing sulod sa selda. May tabo ang maong tinuig nga detention hearing ugma sa alas 10 sa gabi, oras sa Pilipinas dito sa the Netherlands. Dungan sa katapusang adlaw sa confirmation of charges hearing batok niya. Nasabtan ni noon sa pre-trial chamber ang hangyo sa kanhi Presidente gumikan siyang pangidaron bisan sa giatubang niyang kasong crimes against humanity. Mag-usa ka tuig nang gibalhog si Duterte sa the Netherlands. Human gitakop sa Interpol aron atubangon ang maong kaso. Gumikan sa dugoong kampanya batok ginadiling drugas kaniadto. Ning si manahalang giduso sa defense panel ang written request ni Duterte diin na ibaw-an nilang wala gimanduan sa ICC ang appearance sa suspect sa annual hearing. Wala usab nagpakita si Duterte sa nagpadayong confirmation of charges hearing sa ICC pre-trial chamber 1 human sa gitugutan nga di makatambong nini gumikan siyang pangidaron o kahimtang sa panglawas. Tiwason karong hapon na hangtod gabi ang pre-trial hearing aron kuti-kutihon ang dugang pang mga ebidensya. Ingon man pagdepensa bahin sa pagpatuman sa drug war campaign sa diyang siya pa ang mayor sa Davao City hangtod ganimong presidente sa Pilipinas. Sa nanglabing mga adlaw, ipakita ang mga ebidensya bahin sa mga co-perpetrator sa gimong dugoong anti-drug operations sa kapulisan. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, hagbunganan sa mga chop-chop nga motor nga kinawat, girunda.
Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Pag nasira, syempre, wala nang function. Yun ang, doon pumapasok yung mga, ano yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode, among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako, tagang wala na, makaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozomed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules, 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47. Hapon nga tigulang og hubakon, sugod siya kay iya lang hokhokon, og iya lang oto-otoon. Ay pas Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. for your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, Sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Di siya ko mutuog na ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makaphimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Balik sa ato mga balita, hagbunganan sa mga chop-chop nga motor nga mga kinawat girunda sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 ug sa Criminal Investigation and Detection Group 7. Tag-iya sa maong tindahan, wa makapakita og dokumento nga lehitimo ang mga makina sa motorsiklo nga iyang gipamaligya. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Babae nga ging mamalit o bubaligya sa mga kinawat nga mga makina sa motor ang nasikop sa mga personel sa Highway Patrol Group 7 uban sa Criminal Investigation and Detection Group 7 alas 5 nga tuna sa alas 8:30 sa gabi natong Martes sa Manangan 2 barangay Tabunog sa siyudad sa Talisay. Ang nasikop nila nga si Ellen Duringa Balanggi, 44 anyos, nga residente Rosab sa Bogarapita. Nasakbit sa mga operatiba sa HPG7 ang 13 ka mga makina sa motor ug engine blocks nga nagkalain-lain nga brand sa motorsiklo nga wala gipakita nga mga dokumento nga magmatuod nga lehitimo ang pagpalit ug pagbaligya sa maong mga makina. Ang HPG7 una nakalawat og impormasyon nga dunay mga insidente sa pagpangawat sa mga motorsiklo sa dakbayan sa Talisay ug mga silingang syudad ug diha sa maong tindahan ibaligya ug pisa-pisahon na ang mga makina aron dili kini mailhan. Tungod ni milusan og validation ng kapulisan ug dinhi nasuta nga tinuod nga mamaligya og makina ang maong tindahan lakip na engine blocks kalapasan sa Section 6 sa Presidential Decree 1612 nga nailanga anti-fencing law o Section 6 sa Republic Act 10883 kung anti-carnapping law ang katabangon nga kaso sa maong nga sospitsado. Arnold Bustamante, CCTV News. Barbero nga giila nga high-value target gipusasan sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa Abellana Police Station 2 sa Cebu City Police Office. Kini ato sa bypass operation sa City of Kawayan, Barangay Capital Site sa siyudad sa Subo. Ang kasayuran hatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Gitumbok nga high-value target ang nadagpan sa gilusad nga bypass operation sa mga sakop sa PDEA 7 Regional Special Enforcement Team kon RSET uban sa Abellana Police Station 2 sa Cebu City Police Office alas 7:30 sa gabi sa Sitio Kawayan sa Barangay Capital Site sa siyudad sa Sugbo. Ang suspitsado giila ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga si alias Tata, 40 anyos, manupihay, nga residente Rosab sa Bogarapita. Nakuha sa mga sakop sa PDEA 7 ang 5 ka pakete sa gituang shabu nga motimbang sa 85 gramos nga dunay estimated average market value
nga 578,000 pesos nagip na ang buy mas money ug usa ka cellphone. Ang mga nakuhang ebidensya ginuso na kini sa PDEA-7 Regional Office Laboratory alang sa himuon nga examination samtang gibalhog na ang suspitsado. Mato ni Lia Alcantara, information officer sa PDEA-7, nga usa ka buwan nila nga gipaubos sa case build-up ang suspitsado. Human nila madawat ang impormasyon gikan sa nanglabay nga dakop. Gingo makabaligyan ni og 100 grams sa shabu matag semana gikan sa tinubdan nga parehan pa nga giimbestigar. Kalapasan Section 5 ug 11 Article 2 Republic Act 9165 ang ipasaka nga kaso sa PDEA-7 batok sa suspitsado. Arnold Bustamante, CCT News. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalias Tecling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre Sayre 47.